Pwedeng kuyawan ni panahon na ang tanan na taranta. Kay tungodanin mga insing na kusog kayo mga ogwatnet. Gipangit bisag honet natukan hinuog sakit. Hing tapos inisang katawhan nga wala dayo nila na matiktan. Mahumikatag kunyak nilapnag sa tibok nga wuhan bisan kinsa. Pwede matakdanin ang sakitan gikan sa virus nga gihingan lag corona. Di ka ginawa, buot kandugan, daghan ang mga taong napukan. Tungod lagi aning mga insik nga ang mga baba, puros mga ulit. Bisag kung salay ihongit, natugan hinuog sakit. O ang ilang di kalibgan kay maong sakit dili matambalan. Maong nanaghan, istibo kalibutan busan kita. Sa pagkaon dili magpataka, siguraduhon katong daghan og mga sustansya. Aron maligon ang atong immune, ang og daghan utanon. COVID-19 ilang gipangalan ni maong sakit nga pirti kadangan. Kung ikaw ang natakdan, mangin ang silingan. Maong kitang tanan gihangyo sulod sa balay kita magpuyo. Di magsigig suroy o maglaro-laroy kadelikado oroy. Daghana ang nangamatay sa Amerika, Espanya, Iran o dito pa sa Italia. Dili pasagdan COVID managhan kay peligrosos tanan. Kay tungod aning mga insik nga kusog kayong mga ogwatnet. Gihabhab gilamoy giingkit, natukan hinuog sakit. Og ang ilang gikalibgan kay maong sakit dili matambalan. Maong nanaghan, stibo kalibutan bisan kinsa. Pwedeng matakdanin ang sakita gikan sa virus nga gihingan lag corona. Ayaw wata matakdan ka kay wa pay tambal nga na obra. Ayaw wata matakdan ka basig ma